Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano. Kumusta? Adlaw day karong Miyerkules no, sa 8 sa buwan sa Abril, tuig 2026. Og shout out day no sa tanan nga nagsulod aning dramahan no. Salamat kayo sa pagsubaybay sa mga sugilano nagikan sa aming drama. Salamat kayo mga ka-listeners no o mga ka-followers. O karon sa sumpay ning sukilano nga sinuwat ni Generica Bidad. Part 3 na tanong mga ka-listeners no. Matagsaw sa adlaw. Ako nang gilakan, Claire. Kanaduhan ko na. Ugway tao di sa sud. Nagsiga ang suga. Klaro kay nga naay tao sa sud. Ablihin ni Kent. Ablihin ang imong kwarto aron mo tuog ko nga wa kay gitaguan diha. Wa lagi ko kitaguan diha. Wa! Kung wa pa kay gitaguan, di ka masuko. Pero klaro kayo nga doon na kay gitaguan. Wa lagi! Ablihin ang imong kwarto. Kung gusto kang mutuog ko nimo. Ay! Ano mo? Sige, tapos yung gupot naman nung kayo mo? Paglako na mo, James. Di mo matog din eh. Dili ka musugot ka matog mi kay doon na kay gitaguan. Bisa ko doon na ba ko kitaguan din eh. Wa kay labot, Claire. Kay buwag na ta, di ba? Sige na, James. Panglakaw na mo. Dili ko nimo mahimong abugon sama sa iro, Kent. Makahimo ko kay niya ka sa akong lugar. Dali na gaw. Umiyak lang tayo din eh. Tara. Basula nimo kini imong gibuhat ako, Kent. Wa ko'y angin basulan, Claire. Tungod kay buwag na ta. Busa panglakaw na mo. Wa patama kong man, Kent. Leche. Nahilom naman sa kawas. Mayon takon nila ko na lang ang babae, uy. Malita ha, di niya, uy. Muram sa bagyong udot kon masuko. Buiset! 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 Ginagaw. Sud na. Sakay na sa auto. Muli lang daw, gigipalayas itang Kent. Di na ko matunang iyang gibuhat ako, James. Dili, Jud. Wa na kay power niya gaw. Imo na ko siyang gibuhagan. Nahibaw ko nga love pa ko niya, pero gusto lang siya nga mubawas na ko. Mamiya lang ta din eh. Adto tas bahay magunah na sa sunod na tong buhaton. Ay, salamat kang larga na sila. Ayesa, okay na ka magawas sa imong gitaguan. Oops. Ay, salamat. Ay, makagawas na gid ko. Takanam dig abog sa ilawom sa imong kama, uy. Mayo gani kinarang nako sa ilawom. Sorry ha. Ayaw pag sorry na ko, Sir Kent, uy. Naanasir ka ng imong tinawgan ako. Pasagdi na lang ko nga mag-sorry nimo. Dato man mo niya, problemang ko. Wa ra ka malain sa tabo karon nga gipatago man ta ka. Nganong malain man ko. Nga igo raman ko nimong gitipensahan batok ato yung uyaba. Nakabati di ka? Makabati man gani ang bungol sa sinultihan atong, Claire, no? Ako siyang ex. Kuya, wagod si mong ex. Mo naman og dili ex kung mangisog. Ambot ba itong bayana? Dili masabot ang batasan. Ang anong na ex man mo? Ay, sorry ha, nga nangutan ako. Inyo man na kinabuhi, wakay labot ninyo. Gibuwagan ko niya kung sa katuig na kape ng milabay. Dili mo ko ganahan nga bugawas siya. Nagtuman siya siyang gusto. Mga nakigbuwag siya nako kay lagi pangitao niya iyang kapalaran sa gawas. Pero karon nga nabalik siya, gusto na sa siyang makigbalik nako. Mao din na inyong love story? Sa una ra to. Basi, nakarealize na siya nga ikaw gid ang gusto. Ambot lang niya. Sige Sir Kent. Kuhaon na lang ako kung bagay. Musibat ko og sayo ugma. Ha? Hello, Sir Hans. Kumusta nang imong pagpangita sa babae? Ni Ayesa. Sir, murag, lisudagin makita ang tumbiana, sir. Huwag nakakita niyo sa lugar nga nabangka mo. Huwag nakakita niya tugay kapiin ang kung sa diyang naitabo mo. Ayaw gyud pagkurong sa pangita man. Sige, ako nagipasa sa ako mga kauban na picture, sir. Yan ang Ayesa. Pamasin nga may makailan niya. O, may mo nga ito siyang ipost sa Facebook, sir. Ayaw. Gusto ko nga sa hilom nga makita ng mga babae. Unsa, sir? Mo'y akong gusto nga way laing mahibaho sa itong pagpangita ni ng bayana. Bahala nagmuabot og pila ka tuig basta makita ng kanang Ayesa. Sir Hans. Nabuntagan na tag-ininom si Claire. Tuog na to eh. Di ko bakatok. Unyang higayon nagisingkahan ko ni Kent. Dili sa ikon anak ka ni Ato James. Buutan si Kent na ako. Siya ang mupaubos sa una kung mag-away mi. Nagkasaksigit
Ana. Oh, may saligan na tingali. Nailisa na tingali ka niya. No, di na mahimo. Gaw, ayaw kalimot nga ikaw mo inibuwag ni Kent. Busa, ayaw pagdahon nga, hangtod siya nga masunod ni mo. Pero kapila ko na si buwagi sa unang panahon. Pero siya ang magpakiluoy nga mag-uli mi. Oh, miupas na tingaling lana ni mo, gaw. Hilom di be. Huwag kay katabang din ako da. Ako ba ni mo, focus na ta sa pagpangita itong babae nga gipangita ni Hans na to. Mingon bita siya nga muhatag siya premyo kung makita na to ang mga babae, di ba? Asam sa tamangita itong babayhana. Klaro kaayo nga nagtago na to sa kahatlok. Sure kid ko nga nakakita siya sa pagkabangga nila ni Hans og kara sa poste. Mga nisibat na gito. Isa sa'yo kung mitago lang siya. Og niari siya diri sa syudad, di ba? Kadako ining syudad, James. Kasayo rin niyang pangitaon. Asa lagi na to siya pangitaon. Sa Facebook. Duha ra may siya din sa Facebook eh. Pulos gyud mga bata ang picture. Dili na bata ang ayesa nga itong gipangita. Tanawa na ko na iyang naong, oh. Bebe. Uy, guwapa mo din yung bayana. Buguyon nagporma. Manay gwapa ni mo. Oo, nindot siyang matao. Ang iyang habil, kissable lips. Pagilom di ay. Kiton. Sapa di ay. Paghuna-huna kung unsay posibleng nga niya sa Facebook. Okay, one. Itong balihon niyang pangan. Ayesa. So, ibali, Asia. Sige, try. Iway na. Wa, gihapon, oy. Yun. Paus na kay bawas siyang pilido. Kung siya pilido na niya. Di good tiya ito makitaan ng babayhana. Mata kay bawas. Miwat kamay akong dukanda. Mubiya na magpining tapita. Paitay ni kinabuhi ako eh. Muna manug, mingawon di ko ining dapita. Pero, uwa ko'y mahimo. Kinahala mo goodbye, magyut ko tinihi. Di, nagitinganin ako paabot ng mo mata sa Sir Kent. Masakit ang manamilit kaysa magila-ila. Bye-bye, Sir Kent. Salamat. Ayok naman di eh. Uy, may miabot. Oh, si Isa ka. Kinsa mo kaling miabot. Ako unang pataguon si Isa. Kent! Tingog ba rin ni Kuya Hans? Oh, Kuya Hans? Gusto kong matuog din eh. Ha? Hubog ka? Unsa man, karap ka mabot? Gikapoy na ko ng kinabuhi at wa na ko makasabot na ako. Kuya, naunsa naman ka? May sobra naman ang imong pagbangutan. Dili naman na mao. Labad sa kong oo. Ang natuloy nga mo labad yun ang imong yawa naman kailaing gibuhat sa imong kinabuhi. Sige naman kag-inom. Dili di mo labad akong uwa na. Shhh! Ayaw na lang kong yaw-yawi ha. Makasamot nagkalabad sa kong oo. Anong dili ba siya makitaan? Unsa man siya? Tagulilong? Nagdasyag di malas sa akong kinabuhi, Kent. Bisit siya sa akong kinabuhi. Giguba niya ang tanan. Nagsalimuan naman tao ni Kuya Hans eh. Ay, pero salamat. Umbaga, wa niya masugati si Iyesa. Mura magpadura siya matuog. Kuya Hans? Kuya? Oh, nakatuog na siya. Dili na ako siya tugawan. Pangitaon na ako sa Iyesa. Pawain mo kasi Iyesa paingon ka ron. Basin nakalukto ko to.
o taguanan pag-abot ni Kuya Hans. Ako unang susihon siya hingdanan. Wa man siya din siya gidaan. Wa na sa iyang baga. Milakaw siya nga. Wa na lang hinda ko. Nahiubos yung tingalin ako sa igas. Kaluwi sa diis ay. Asa naman ka to siya paingon? Asa naman sa kakoy ni paingon? Maayong takon doon na si parehas kabutan ni Sir Kent nga masugatan na ako eh. Pero, tagsaon ra nga, magkaparehas ang panghitabo eh. May plaza mo din doon sa beach. Anak na una ko mas tambay eh. Ay, Ginoo. Tabangi ko makunahuna ko kung asa na sa puwing ni paingon. Wala gilaing makatabang na ako. Ikaw ra gyud. Niya na sa taining way klarong sitwasyon. Ay, Ginoo na lagi mahibaw na ako ini. Ilikain taon ko sa daot ang mga tao nga niinim plaza, Ginoo ha. Maluwi ang taong ikaw, Ginoo. Hain naman ka siya, Yesa. Wa naman siya din sa kasada. Nakasakay na ka siya. Asa mo ka siya paingon? Ay, nakonsensya na may noong ko sa gibuhat. Makita na ako unta si Yesa. Kalayan sa akong lawas eh. Kent? Kent? Hain mo rin, Kent? Kent? Kakatus akong naong eh. Katupik mo naong. Kent? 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 Wa siya din sabay. Nara. Saan ang nasa sahog ilawang sa bangko? Mula nagdaw sa babae? Pink nga blouse na dunay lay sa liok. Ug maimprinta nga dakong kasing-kasing sa duka. Familiar man ako ng iyang blouse. Blouse good ni sa babae. May kaubang babae si Kent din eh. Bahong kulon sa bata. Pero, di lang ni para sa bata ang blouse. Nagdahagod ka og babae si Kent din eh. Gusto mo suning babayhana? Makita lang unta na ako sa Yesa. Hindi ko may mutang ini kung dili na ako siya makita. Gusto mo lang kay mahitabo ko na masugatan siya mga daotang tao. Ay, unya, malas ka siya pag yun siya. Dili yun. Pangitao yun ako siya. Matultulan lang unta na ako siya. Kung asa man siya karon, kung asa man siya maglakaw. Magkita na ko. Oh, si Ayesha ka lang naglingko sa plaza. Siya juga na. Ay, kamot ko makasulti sa kong trabaho. Bisip on sa trabaho,
Husto. Musubay ko anak sa daha. Anya, pangutan ako ko na wa ba'y nagwantad og katabang ding dapita. Ginoo, tabangin taon ko. Ayesa! Doon ay nakailan ako din isa. Si Sir Kent pa rin napaingon din eh. Ayesa! Sir Kent! Salamat nga. Naabsante ka. Salamat kayo. Kuyawan ako eh. Dagang ko nang nunaan nga. Dili maayo. Salamat kayo. Kagod na rin yung pinaksan ako eh. Salamat nga. Niyar di kaslasa. Sir? Sir Kent? Gigakos magut ko ni mo. Ha? Ay... Sorry. Nalipay na ko nga. Nagkitan di ka, Ayesa. Abi na ko. Mawa na yun ka. Gipangita di ko ni mo. Wa man di ko makapanamilit ni mo, no? Pasaylo ako, ha? Natugpa manggug ka sa akong paglakaw. Anya, dili masag ko ganahan ng panamilit. Sorry, Juda. Nga nagsige makag-sorry, sir? Di ba ako nga nasakitan ka sa diyang sultihan ti ka nga kinahanglan ka mo biya ka sa beach. Wala ganay problema, Sir Kent. Katabang naman ko ni mo. Mao nga pwede rin kong mapahawa. Mangita na lang kong laing kapaingnan. Dili na kinahanglan nga mangita ka pang kapaing nagdain. Amigan, di ba? Adto ka na ako ibutang sa akong studio. Ha? May studio ko. Ug may mong adto ka dito. Kaya doon sa tuy kwarto. Ikay mo tuman dito. Okay ka ba? Imo na akong patrabaho og balik? Oo. Salamat, sir, ha? Salamat gid kaayo. Noon sa Miss Kent, wa man gud din siya sa beach. Oh, ang cottage na paborito ni Kara. Wa na matiman. Ganahan siya din ha. Kay maabot sa tubig ang dagat. Kent! Dali na! Mga ligo na ta! Nidagay tubig, oh! Dako ang dagat! Unya, tinaw kaayo! Dali na ba? Aw, dili ka? Aw, ako na mo lang, oy! Kara. Bisan asa ko mo tanong. Ikaw cute ang akong makita. Kadtong bayhanan yun ang nakay mo na. Kara. Kimingaw na kayo ko ni. Uy, dol-dol ra malagay sa beach ang imong studio. Oh. Ako ning gituyo aron kun tawgon ko ni Kuya Hans aron mo sa beach. Dali ra ko makaadto. Mga nauna ta. Mao na imong studio? Oh. Sarado pati ay. Oh, wa pa man akong kauban gud, si Frank. Duha ka anda na di imong studio? Oh. Ug anak kas taas. Mao na imong atiman nun. Dali na, nudan ta. Yatod unat ka sa imong kwarto. Des taas. Okay ka ining kwarto, ha? Kanindot na ining kwarto, ha? Nagatubang pagit sa bukid. Preskong hangin din eh. Unya, may gamay kusina sa silong. Gubalik ko na ako sa beach kay ito ang akong Kuya Hans dito. Ha? Ay, mayo pag imo kong gipila-ila si mong Kuya Hans. Ako ang mo hangyo niya nga. Musuod ko pagkakatabang sa inyo. Dili. Dili may mong mapagkita ka ni Kuya Hans. Ayos. Ha? Dili pa panahon nga magkakita ka ni Kuya Hans. Sige. Ikaw na ibahala din niya.
Ayaw lang una pag sa beach kung may mga tao na dito. Ayaw lang una pagkita ng tao. Ay, dughan, sa pagluto ko og pabahaw ni mo. Ayaw na lang ng imang. Ares ako sa beach mo kaon. Ay, sige do. Kung muana si Manny, papasa lang ako diri sa beach. Oo, dughan. Sige nang. Bye. Kalabad sa kong Ayis. Kung kinsa ka man, ikaw ang nakaingon sa miserable kong kinabuhi ka. Oh, bibagti ang cellphone sa kriminal. Hello? Kinsa man gyud ka? Kanang ikaw magimutubag sa cellphone ni Ayisa? Gito yun ni Segayon aron makabayad ang imong anak sa iyang sana ko. Adi ko mo to, oy, nga si Ayisa ang nakasaan ni mo. Dili lagi taon to kriminal ang akong anak. Uy, di ba ka magkasampusultihan? Kriminal lagi ang imong anak. May gipatay siya. Ang akong pangasaw unon ang iyang gipatay. Ay, dili ko kumutuon ni mo. Tingali sindikato ka, no? Sindikato ka diya sa syudad. Imong gikidnap ang akong anak og nangita pa kag laing biktima hunon. Mao nga naa ni mo ang cellphone ni Ayisa. Si Ayisang dunay atraso nako. Og pasayloan na lang kong daan. Kung may buhaton ko sa imong anak tungod sa iyong kadanghag. Tesa ragod. Giunsa man din sa pagpatay ni Ayisa ang imong pangasaw unon. Ha? Ngano nasuko man kay kaniya? Kaila ba day mo? Ha, samok! Hello? Hello? Hello, oy! Ay, gi-off naman no panuway ang cellphone. Saan naman? Lalaki magyapon ang mutubag sa cellphone ni Ayisa, Mr. Lee. Abasing ka na, iyaw-iyap. O, abot lang. Mahilig na ba itong drama-drama tos Ayisa? Kung siya to pa syudad, ako may kailat dito. Ako siya ipapangita. Ay, salamat kayo, Mr. Lee. Tabangin lang taong kus pagpangitang Ayisa. Ay, Ginoo. Salamat in taon nga. Gipangitagi ko ni Kent. Siya gari ang hangil nga imong gipadaan mo tabang na ako. Magbinuotan lang gid ko dinhi. Gusto. Manglimpyo na ako dinhi sa taas. Oh. Uy. May mga tao man sa silong. Dili lang una ako manaog. Kay dili ra ba gusto sa Sir Kent nga upakita ko og mga tao. Tuwa sa probinsya kaning bayana. Gusto mo kailangan din nga angay kong tawagan? Kining picture sa cellphone ang gisulop sa kriminal. Parehas ining pink nga blouse nga natagak din sa sound. May lace sa liog ug may imprinta nga kasing-kasing sa tukan. Ay, mag-ilis ko eh. Alimuot mo niya akong blouse. Ay, hain naman itong akong pink nga blouse. Uy, madilis akong bag ang pink nga blouse na ako. Pero, ako mo itong gipili gabi eh. Patay. Hala, wa ba ka nabiling tingali sa beach house ni Sir Ken? Kining gisulob ning Ayisa sa iyang screensaver. Parehas ning blouse nga natagak din sa sawk. Bisan usaw na. Parehas good ang design. Ha? Nagmata na rin ka? Di ang kagikan. May importante kong gilakaw, kuya. Gusto mo yung gilakaw? Nagpahit kong tambal para labad sa mong uho.
Nag-order sa kupog para pamahaw na to. Kinsa kauban nimo din babae? Tay ba? Nga na interest man ka sa kauban akong babae din eh. Ha, kuya? Nakasulti naman ko nimo dili ba? Nagkuha ko katabang pulo ni Manandolor. Hay man siya. Anong mo man siya din Kan, may pauli una sa sila ha. Ugma pa siyang balik. Batanon siya o tiguang? Ha? Ako ang nagpadagan nining beach, Kent. Kinahanglan makailag yun kosta na mo trabaho din eh. Napang ubang trabahante nga dili stay in kuya. Usa lang akong gi-hire nga stay in. Si Manang Allen. Manang Alin? Mao ba ka na angan sa bagong katabang din eh? Oh, mature na siya. Hay nang yan ba dita? Ha? Ug unsa may hitsura ng Manang Alin? Kuan siya kuya. Kanang tambok siya, mubo nga pagkababay, ug mipauli una siya sa ila kay magkuha sa uban niyang mga butang. Kinsa masab ning tag-iya ning maong blouse, Kent? Ha? Di man na mo makuha, Kuya Hans. Ako na napunitan diha sa ilawom sa bangko. Ug imposible nga masud kini og tambok nga babae. May kauban ka bang babae dinhi? Gawas sa katabang nga imong gihire? O kuya, din si Claire gabi ug iya ka ng blouse. Mao ba? Basing igutom na ka kuya. Ako unang i-follow up ang pagkaon ng order. May gitago na ako si Kent. Klaro kayo sa iyong mga mata. Hans? Salamat ka na nawag ka. Nahiubos kit kaayo ko ni Kent. Mary ka ba diri sa beach gabi, Claire? Oo, di ako. Pero gipalayas ko ni Kent. Doon na siya gitaguan diya sa beach, Hans. O klaro kaayo nga babae ni. Nagsulti ka ba sa tinuod, Claire? Oo, lagi. Wa yun ka makatuog gabi diri sa beach? Unsaon ako pagkatuog diha nga giabog mo ko ni Kent. Nasuko siya na ako sa dihang namugos ko nga musul sa iyang kwarto. Ha, doon na gid siya gitaguang babae na sa iyang kwarto. May pink nga blouse ka bang habilin diri sa beach house? Wa. Di ko ganahan og pink ka kolor. Ngano nangatana ka? Wa. Naniguro lang ko. Okay. Salamat sa iyong pagtubag. Sultihigit ko, Hans, ha? Kung kinsa ka ng babagi kabuangan karon ni Kent. Oo. Mahibaw ka. Bye. Bye. Na-challenge ko ining gibuhat ni Kent ako na. Dili ko musugot nga doon na sa ilaing babaeng kabuangan niya. Pero anong nangutan naman si Hans? Bahin sa pink nga blouse. Ay, uy. Kanugo na itong akong pink nga blouse, uy. Ganahan na bagi ko musulog ato. Ako lang unyang ingon si Kent nga taguan ni kung imakita dito sa beach nila. Oh, may nanuktok. Nen, nakalisod? Lalaki man ron. Pastilan. Ang ako lang kundo na siya yawin niya musutin he. Matago ka ako no. Gusto, musod lang ko ng aparador bi. Ken, nakalisod? Pahawa na lang yung taon, uy. Ayun taon pagsuot kung kinsaman ka. Ay, salamat. Salamat yung taon nga may lakaw na siya. Nervison mo sa tain eh, uy. Pero nga kung maiwan man si Sir Kent, no? Nga, dili lang una ako magpakitag mga tao. Nagplano kasi nga taguan ko ni Denise Ibabaw. Sa mga ni Klasiyas tabang yung gibuhat na ako. Ang anong kinahanglan man nga mo tago ko. Wa ka magigitago na ko, Kent? Ha? Gitago? Anong gusto na kasulti maka na kuya? Nandun ako gitago. Sultihin ang good ko kung kisa ng babae nga kauban mo din eh. Ha? Booking ka na, Kent. Nagkasulti ni sa phone ni Claire. Dinituod siya gabi pero imo siyang ipalakaw dayon. Ug wa siya blouse nga pink nga nabilin din. Karon, sultihan ang gusto doon kung kinsa ang babae nga kauban nimo din eh. May baw ang ragapo na ni Claire sa dili madugay.
Okay, fine. May babae nga. Kuya na ko din gabi. Ako nguya ba? Kana ba? Sulti kas tinuot. Ano imo pa man ganang itago? Kuya, dili ko gusto nga awayon si ni Claire. Pusa, ayaw na lang ninyo ni Ukaya, okay? O please, kuya, ayaw sulti si Claire bahin ini. Kaya samo kayo. Bisa kung buwag nami, magsamok-samok gyapon. Kuya, umantog ka o malakaw ko, ha? Kisa may motiman kung dunay customer kung mulakaw ka. Dili lang unat ang manawat o guest karon, kuya. Importante gud itingalin ng imong lakto no. O, kuya, may photoshoot mi karon. Medyo layo ang location. Mahipit naman sa ko sa studio. Sige. Kuya, gamay lagi mo ikaon. Ang ibang kaugalingon ang nahuna. Ayaw ako. Unsa magya akong buhato, no? Para makalimot siya ni Kara. Ay, kapait sa na magsige na lang kong tago din sa kwarto eh. Tuara ba sa silong ang CR? Ay, pahala na lang niyo eh. Manaog na lang ko. Ay. Magkinay lang ko ganao nga. Dili makabantay mga tao sa studio nga naitaw din sa ibabaw. Nagunsa ka res? Ay! Kagang! Di ko kagang misoy. Tao ko. Ah, Daan pa ko nga doon nagitaw des babaw. ako'y bagong katabang din eh. Pero ay pagsabangan ni ako din eh ha. Ha? Nga naman. Basta, dili gusto Sir Kent nga mahibaw mo nga na ako sa ibabaw. Ikaw na ang bagong uyab ni Ken? Oh, dili uy. Akong katabang. Ako ni tiglimpyo din eh. Katabang. Uy, kapahagod niya katabang. Mo dahing iyang taguan. Sipat mo sa dining agaw na. Doon nagit tinaguan. Ayaw pagsabangan nakakita ka na ako ha. Oo. Asan sa tayo ni Claire? Kinahalang magkasulti mig usab si Kent. Saan naman taon kagawi? Ikaw naman yung sigig sunod ng Ken. Murag ikaw na nagukura niya. Pero siya may dako kigugma ni mo. Dako siya gugman ako. Nitaas lang na iyang pride. Naibaw ko nga iyang akong gipasuya. O gusto kong makakita kanang babay nga iyang gitagu-taguan. Ay, lagi pa mugno ha. Anong mawagdo man ko? Managpara ko. Pero, di ka masamot ang likay skate mo, anak. Kung magnita kag samog dito. Mao lagi ni gusto ni Kent nga mugukod ko niya, James. Pero, saka kung tinuod yun nga, gilisa na ka ni Ken, siyang kasing-kasing. Di ko musugot. Ako siya kuhaon pagbalik. Bahala ka. Ka ba? Nita lagi laban sa mong ukli. Drive lang ko no diha. Be, ako na pagbuot na ko. Asa man lagi ta? Mubalik ta sa beach nila ni Kent. Oh, eh. Ano lagi auto ni Hans din eh? Oh, may kaabin di ko karon din eh. Tuwara sa Hans, the place babayo na eh. Klaro kayong panglangtaw. Layo kayo. Ikaw ba'y mag-uol ba? Magsige di ka gisi. Nabi lang ko diri ha. Pabili lang ka din eh. Sakto ka. Ako rin makiksulti ni Hans. Hans! Oh. Hi! May kayo ni Suroy ka din sa inyong beach resort. Mo na yung usang naganahan dapit nga punduhan ni Kara. Nahibaw ko. Makitanda mo din ni kanunay sa una. Happy kay mo. Ano gun lang nga namatay siya. Kumusta na yung pagpangita sa kriminal? Aman ang check sa Facebook pero wa may Aisha dito eh. Ha, hindi ka magtago ng bayhan. Yun na. Ganun naman ka. Si Kent ang akong tuyo. Tuwa siya sa studio. Hans, tambagin ang manghod ni Mubi nga dili ko pasakitan. Nga dili ko niya likayan. Iba ng problema si Ken Claire. Baylain kong problema. Tabangi ko nga makigsulti na ko si Kent. Kay tabangan tagid ka nga makitaan ang nakaingon nga namatay si Kara. Dadaon na sa kong atubangan ka ng Ayisa. Ug makalaom ka. Natabangan ta ka, bahin kang Kent. Oh, Frank, abi na ko sa hapon pa ka mo ni. Nagkatod ko sa kamera. Maldito ka, ha? May gitaguan di ka sa taas. Ha? Kupahan ang imong katabang nga gitaguan sa taas, eh. Pero anong imong na gitaguan? Di pangita na siya siyang inahan. Milaya siya sa ilang probinsya mo nga ako nang kitaguan. Kay pagkasal na siya siyang inahan sa dunahang tiguwang silang dapit. Mo ba? Kaluoy ko na nabihan ako. Frank, ato rin sekreto ha. Huwag kailangan isutihan sa kinsa bahay niya, okay? Okay. Todd, sa Sabado na ang schedule sa itong photoshoot ni Claire sa imong ex, Ikimulit sa grupo. May daay kong buhato na ng adlaw. Usa? Uy, kinsa man sa kaning nanutok. Kinsa na? Ken?
nakit-anay kang Frank? Oo, lagi. Pasaylo ako, ha. Nanaog banggot ko kay mag-CR ko ba, pero nasugatan man hinuon ko niya. Okay ra. Ako na siya napasabot nga, dili man nabi nga naakad din eh. Pero, anong taguan man ko ni mo, Kent? May nangita nimo dili ba? Dato mo karang tiguang nga nagagusto nimo. Nga mo'y gusto sa mong inahan nga imong mabana. Oo. Dato gid hinuon siya. Daghan og mga tao og nakadungog sad ko nga may bayi sa dinhi sa syudad si Mr. Lee. Kun mao na, kinahanglan mag-amping ka. Dili lang una ka magpasaya-saya karong panahon na. Ikaw ang masunod, Sir Kent. Ayaw lagi pag-share na ako. Di ko gana mamati, anak. Sige na lang, uy. Unsa man, nakakaon na ka? Mana. Abay na may nagdako yung mong pagkaon. Maikog naman sa kunin mo, Kent, uy. Sobra naman kayong imong gipakita na ako. Ako ni Kalipay Ayesa. Pasag di ko mamutabang ni mo. Hans, di na lang may magdugay, ha? Salamat sa pag-anhik, Claire. Ug ayaw kalimti ang akong gihangyo di ba? Dili ko puhunong, Hans. Hangtod nga makitaan ko ng babae nga imong gipangita. Makahungaw ra lagi ng kasuko ni mo atong babayhana. James, mga tuta sa studio ni Kent. Busugay na ako, Kent, uy. May noon. Di mayo nga magutman ka din sa akong studio. Malimpyo na ko, uy. Pahuwi na nito sa imong kwarto. Ayesa? Nganong totok man ka na ko. Naibuling akong mata. Ayaw kay ikaw pagsulti na ako, uy. Na ako'y muta. Naabit ako. Gamay. Daan pakit ko. Gimuta na ko. Kaluod na ko, uy. Luod din na. Natural naman na. Lain kayo huna-hunaon, uy. Ulitaw gud ka, unya. Daga ko. Unya, mutaon ko nga, magatubang ni mo. Luod gud kaayo. Magyan na yung ganahan ni mo, eh. Prangka ka. Dili ka, tigpakaroon ingnon. Na. Dili na usong pakit-cute ron, uy. Kung gutomon ka, musultigit ka. Pero, luod sad kayo no, kung gwapa ka, uy, mutaon ka. Dili man. Dili man ka luod tanawon. Amigo, gid ay taken. Ngano bang happy man ka, Ayesa, bisan doon na kay problema? Ngano, kung mahila ko, masulbad ba di akong problema? Dili man gihapon, diba? Mo na ako nabantayan ni mo. Dawaton tayo ni mo sa dakong kasayon ang mga bati nga sitwasyon. Naanad ako mga bati nga sitwasyon. Sukad pa sa bata pa ko, Kent. Pulos kalisod nga ako nadak-an mao nga naanad na gid ko. Wa masig ko'y mahimo kon dili na ako dawaton, diba? Unsa may labing dakong problema nga imong nagian? Kanang nagtuo ka nga wa nay kasulbaran. Ang pagtok mo di mama nako nga magpakasal ni Sir Lee aron maimpasing ang utang. Liman ka? Akong ibayad di mama siyang utang. Di ka malain, ana. Ni katawa lagi ka. Nakahilak na ko og balig usa ka oras na problema ha. Og dili na nako napunaan paglaing oras no. Oto nga nakadesisyon ko mulaya sa amo. Unsa may lain namong problema karon? Ayaw pagila ka. Bagsik di ka. Wa hilak kay. Ay, pinakadlit lang ning akong hilak, oy. 5 ka minutos nga hilak, okay na na. May lain ka bang problema karon? Uwa man. Pero unsa? Di na lang tapagis ko to problema, uy. Kapoy maghuna-hunaan na. Bahala na ng problema nga. Maproblemas problema. Hello, Frank. Oy. Nga na di ka, nisiga lagi ng mata ni mo. Ikaw na, Claire? Oo, ako. Na si Kent. Nastas. Ay, wa day. Ayaw pa makak, Frank. Naa ang sakyanan ni Kent sa gawas. Kent! Kent! Di si Claire. Ni ang imong uyab? Tago, Ayesa. Ablihin ng puntahan, Kent. Nahibaw kong naa ka sa suod. Ablihin ng puntahan. Ayesa, pangitag imong kataguan. Anak ko sa parador, Kent. Kent! Ablihin ng puntahan! Kent! Nganong di alam siya, eh. Kasaba ba ni mo, Claire? Pasudla ko. Nahibaw kong may kauban ka dyan sa suod. Ablihi ang puntahan, Kent! Naunsa naman ka, Claire? Mangaras naman ka na ako. Tungod kay nahibaw kong nakagitaguan, may lain kang babae. Kung may lain naman kong babae, wa na kilabot ini, Claire. O may labot? Nagkikuli na ko ni mo, Kent. Pero akong tando, naunsam ka? Nag-drugs ka nga, dili naman ka makasabot? Gusto lang kong makakitaan ng babae nga imong gipuli na ko. Wa na siya din eh. Nilakaw na siya, agi sa likod. Ano nga? Nandun nagkawa naman kay batasan, ha? Mo ba nakatunan ni mo sa paglarga ni mo sa gawas? Nga magbuot ka sa buhaton sa ubang tao? Di na uso ang pakipot karon. Nga naman di ay kong babae ko. Di na pwedeng ako'y muda sa relasyon.
Wa ka mauwaw sa mong kagalingon, ha? Claire? Dili na lagi kong balik ni mo. Kent, Bisan unsa may buhato ni mo. Dili na may tabo nga mabalik pa akong gugma ni mo. Kay imo na nagipatay. O sa katuig ka pinang namatay nga akong kasing-kasing para ni mo, Claire. pero... Mao na mong gusto, dili ba? Talimot kasi mong gisulti na ko sa diyang gibuwagan ko ni mo. Miingon ka na dili ko angay nga mabalaka. Kaya magkakita akong babae nga akong ipulin ni mo. Unya karon nga nakakita na ko. Magsamok-samok na sa ka. Pero karon pa ko makasiguro nga ikaw gid ang gusto na kong ikauban sa tibuok na kong kinabuhi, Kent. Di ba nga nagsabot man ta nga magpakasal ta sa sunod tuig? Napapas ng maong kasabutan, human ka mo biya na ko, Claire. Nakadawat na ko, ngawa ka na sa kinabuhi. O nahapi na ko ngawa ka. Pusa dawata na lang, ngawa na ta. Pero, di ko makatuog nga maguna-una nga na anak ay lain. Wala ko'y mahimo, anak. O Claire, please. Hatagin na kalinaw. Higala na lang ta, kauban sa trabaho. Kanat na lang ang imutang sa mong nahuna. Pero ikaw ang akong love, Kent. Mawara na akong dawaton ni mo nga dili yung kita, Claire. Makita na kag lalaki nga, labaw pa na ako eh. Pero Claire, tambag lang. Sa sunod nga makita na kaglaing lalaki nga makasabot ni mo. Ayaw siya gabusuhan. Ayaw sukda kung unsa kataas ang iyang pasensya ni mo. Kent. Mas magbalinahon ta kung dili una ta magkita, Claire. Pero, may mo bagpakitan ko ni mo sa imong gipuli na ako. Dili mahimo. O ganun dili man mahimo. Magkikikala raman ko niya. Naibaw ko nga dili na mao ang naa sa suot sa mong nahuna, Claire. Busa ayaw na lang pagunahuna nga makita ka sa akong gipulin ni mo. Mahimong sultihan ko ni mo sa iyangan. Jessa ayangan. Ug maor na akong kasulti ni mo. Ug makalakaw ka na. Ayaw say pa sa pagpaminaw ning lain pang sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Generica Bidad. Matagsaw sa adlaw. Ulihag day ko no og subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.